mister. Sunggod si Mrs. Brad. Laka niya. Nagkis mo si Mrs. Gang. Gang. Pasensya na kayo, gabiin ako nakauli. Hindi mo naging ko palangga. Palangga eh. Hindi mo naging ko palangga, Elias. Hindi na Kagamay-gamay lang gani ginangyo ko sa imo. Di na matuod eh. Nga wala mo itong imakal. Tinuod gang. Kulang ako kwarta gang. Gusto ko gani. Napapangita ka gani. Nagkuhan. Simple mo lang ginapangita ko. Wala ba medyo barato-barato ato? Barato lang ganito gang. Ginapapangita talang ka gani isang kasoy nga sa sulod ng list. Nga hindi mo gimamakalaw. Pangitahi ko ba kay mahulugan kitang ko. Ibig sabihin nagabusong ka? Oo. Tatlo na kaadlaw. Tatlo pa lang ni kaadlaw pero may buhok na. Ilyas, may iban ka na. Wala. Ngasang una gani. Bisan hindi ko gusto, kinahatag mo. Pero Pagitahi ba nagpasang kasoy nga sa sunod ang liso? Aron pagpuli mo, ikaw na po bahala sa akong liso. pero gang. Gilibot ko. Tika, May arat lagi na. Gilibot ko na tanan palengke. May arat sa lagi mo- na pa. Wala gyud ko nakita nga kasoy nga sa sulod ang liso. Sige ka. Kung hindi mo ko pangitaan, hindi ka gagakaon ka na akong liso. Patay kang bata. Sige. Hindi pa naging ko palangga. Sige. Sige, tagaan ta pa ikaw sang 2 ka oras. Patay 2 ka oras. Kung hindi mo na makita, kung hindi mo na matuman, Mangita ko gang. Mangita ko. kalimtan mo na lang ako. Unsa ko no? Patay ka. Sige, mangita ko. Dali lang kita. Dali lang. Hindi ka makakita, karong maligid ako sa baras. Dali. Ano na, malakat ako. La? Gaya na ka pa da, la? Oo, kagina pa ko di. But mo ang balon, nabatian mo. Ang matuod yan ni Doy. May kasoy ka da, la? Kagina pa ako di. Amo nga hindi ako kahalin kay. Nasabit mo na nga ako nga liso. Nga di mga nag-aging. Alam mo may gate. Kay sarado ang imo nga gate. Nga Di mo ni nagtaklas do lang ako sa kuwan. Sa grills mo di. Mandaman O sila. Doy, kaluyi man ako Doy. Singita doon ako di. Bibi. At ito, ginapapangita ka asawa mo. Dahil lang, kuhaong tanay ka dabi. Sus, agpi. Ano naman yung... Hinaya lang ay. Ano naman yung liso ni mo nga? Nagtubo naman. Hindi na liso. Ay, ano ni? Sipilin na. Ay, sipil. Ang damay ka. Dali lang. Ay, ano ning liso mo nga may dahon naman? Ay, sala. Butongon ko. Inay. Ah, Abaw. Matyagan mo. Kwan ba? Matyagan mo. Guma. Butongon mo. Baw, salamat. Baw. La, sa sunod ganila. Ay. Manawag ka. Ay, ti, Di ko paano magaganda. manawag ako kay nagakumusyon na kamo ka asawa ko. Nga nagahiribion to yung asawa mo. Doon nagkabati ako kakasoy eh. La, buligi ko labi. Anong ma-advise mo nila? Anong ma-advise mo ani? Nga man. Grabe na gini ang imong apo ba? Baw, Toto. Grabe na. Hindi ka mag-amusin na. Para sa kuwala, sobra na ning imong apo. Hindi. Hindi ka mag-amusin na to. Kay... Imagine na, itong nagligat adlaw, nangita sa bayabas. Oh, bayabas ba lang gali? Kadamo ka bayabas? Hindi, pinasahi nga bayabas. Ano nga bayabas? Oh, gusto niya tong bayabas. Nga daw ilo? Ang baho.
Normal lang inaya sa bayabas. Di, gusto niya bayabas, kambal. Gusto niya doon nagdikit, gin. Ay, kambal? Oh, Ay, grabe akong pangita ay lang. grabe gituod, no? Oo. Di, nakakita ikaw. Wala. Ay, ito, kung hindi ka makakita it bayabas, pangitaan mo it saging. Tama, no? Idamo ka. Boto, ang ma-advise ko sa imo to bilang isa ka lula. na Dali lang pudli la. mo. Ari pagidla. Oh. Subong, nangita siya kasoy nga sa sulod ng liso. Ay, sus, Hamak mo na. Oh, makakita ka imo sina. hindi ko sina makita. Lagi libot ko na Ay, tanan. sus. Kasimple lang na toto. Tanawa ho. Oh. Kadako sa kasoy. Pero, Oh. nga ara da sa palda mo lang. Ay, kita mo, wala ko it bulsa mo. Naging saknay ko na lang sa akon nga palda. Ay, to. Pasensya, hindi galin na it. Kuhan, hindi galin na kasoy. Ano lala? Garangan galin na. Boto, ang malaygay ko kanimo to. Wala, advice mi O, labi. bilang nakaagi naman ako kay nauna naman ako sa aboy-aboy pero nakulang lang ako sa biyog. Oh. Bilang isa ka lola, Sige lang, mamati malaygay ko ko. lang. Oh. Tumanon mo ginako na nung mang gusto nanta. Kita mo, once nagapasingit ng imong nga partner, tamo may ginabatyag na to. Pangitai ko na nung ginapapangita niya. Buot mo ang balon la. Tanan yung gusto niya, sundong ko. Ay, sundon mo gid. Sundon mo ginato. Hindi ka gid magbalibad kay kung mamalibad ka. Hindi ka gid ka 3 points. Tandaan mo na to. Tumanon mo para iwas gamo. Oh, iwas ang away. Makapoy magsigig away-away to. Buot mo ang balon Kita la. mo, sang una, ang nanay niya na. Oh. Hinungdan lang nang nag-away kami ni Lolo mo. Nga man la. Di, kay kunway kami nag-away, way na bunag ang iyang nga nanay. Aman ang ginambal nga fruit of sacrifice. So, tumana lang na. Subot ang balon la. Tumanong ko, sundong ko tanan gusto niya. Sunda. Padamay ka. Hindi ko mangitanig kasi Oo. nga sulod ang liso. Ay, sus, makakita ka gidi na to. Gamitan mo sa kajibunding teknik kagagwan. Oo. Kang dahil lang kaguri mo, sana makakita ka. Aman ang ginambal nga. Tabang mga langit. Ay, nako. Naasawa ka. Tama pa ba to, bro? Bulilyaso. Ang damay kang Oo, asawa. di ba sige nang pangapangan na sa kasawa, wala pa pa diyaw. Amo galing na. Ginatakos lang kung din gikutob ang Gikutob niya. iya nga kwan. Oo. Pagpalangga Oh, niya. grabe man pagpangabudlay ni Mr. Ato. May kasoy ba nga sulod ang liso, bro? Amo maning palamang kutanon gani mo. Way pagid ako Ay, kakita. may kuita, bro? Oh, liso noon nga may kasoy. Nan pwede. Tawagin mo yung 0955-356-8583 para daw maglungtad, magpag-on, magdugay inyong relasyon ka, brigada. Dapat ang inyo kunong karelasyon, sundon lang kuno mo siya. Sundon lang. Pasundan mo lang para wala na igamo. True or false? Kung nagapati ka nga true, kung false para sa imo, nga man. 0955-356-8583. Natin caller, Brad. Ayan na, ari na. Ay, sorry. Oo. Ari na. Ang Medyo maiwanan. na batlo na eh. Ayan, tisingin na, Brad, kung musukol na ng power. Sukol na ni. Ayan na. Tisingin na mga callers, kabrigada. 0955-356-8583, my friends. Pwede mo mag-join na, especially sa mga bago na itong mga listeners. Oo, mga callers Bago na na to. itong mga kapurok. Dari sa Purok Brigada Drive-Thru. Tawagin mo yung kabrigada 0955-356-8583. Hangyot na sa mga callers, man. Especially kato mga permanente na lang ito mabatian ng mga boses. Nagana itong chance itong ibang mga gusto muboto. Para at least fair ang laban ba? Are, Okay, try na to, bro. Itong caller, my friends. Hello! ba, do mahina ang Hinang mga boses. tingog gaw. Oh? Gano ikaw? Wala pinakapalubong. Atay ka imbukada pala, bro. Bukada pala. Buliliaso na.
Hindi ka magamusin na, basta madayunan ka diretso lubong. Palubong sang gitan ng mga bulak papadji. Nagtanong, plantita din ni Brad. Plantita. Sinong pangalan mo? Ha? Si Jocelyn. Jocelyn. Taga din si Ma'am Jocelyn. South Cotabato lang. South Sige. Cotabato. Kuha na ni. I-hide na na iya. I-hide ang identity. Identity. Oo, basi kung nagpamati ba na ya karon. Oo, base kung bala niya na, kanam, bana! Ako ang masunod! Pero magkukonta na si Sige, Madam Brad. Magkonta, Brad. Jocelyn Papaji. Madam, may bana ka na? Yara na papadji. Ay, aba. Pila ka bilog? Isa lang. Very good. Eh. Oo. Hindi. Madam Jocelyn, ikaw, ano sa lantaw ni mo? True ba ni or false ni ginahambal na mga advice? Halin sa mga medyo may mga experience about relationship nga. Pasundan mo lang ko no para magdugayan yung relasyon. Pati kasi na. Mapatikis na papadji. Yeah. Like hindi mo ako pasundan kaya hindi man Oh. dulot ang pala ba. Ano daw? Madam? Sundan mo lang papadji para kung gusto ni mo pwede nga makapadulot ka ngayon imo nga pala. Dapat pasundan gigali si mister mo amo na ginapasundan mo permi ka lang mapalahan guro ay. Pandamay ka. Pandamay ka. Ikaw Madam Jocelyn ba? Mudayo. Mga pala tanay Pala mo, naman ano, ang iya. Gamitig ari, ko an. O gamitig sa dul. Oh. Ayan na. So para sa iyo, Ari. pasundan. Pasundan. Oo, tinuod. Tinoda. Ari ning isa caller naton Papa JB. Ara. Hello? Oo. Ngayong adlaw, sino ni? Albert niya. Ha? Albert. Yay ka. Albert. Bert, Oh. ikaw, kaagi na kagrelasyon? Papa. Wala pa din na wag ka.